Maayong buntag kanatong tanan, maayong buntag mga igsuon. Welcome sa Golden City Alliance Fellowship. Niining mabugnaw nga kabuntagon ang atoang kalipay o ang atoang paghangyo usab sa Ginoo nga muuban gyud siya kanato sa atoang pagsimba kaniya sa atong mga pag-awit ug bisan pa sa pagpaminaw sa iyahang pulong karong kabuntagon. Atong iduko atong mga ulo, mga igsuon, padayon kita sa pag-ampo, pagduol sa atoang amahan. Among Dios, amahan, salamat o Dios kay ikaw nagtawag kanamo diha sa imuhang bugtong anak nga si Ginoong Hesus, pinaagi sa balaang espiritu. Ug kini Ginoo mi resulta nga kami nagkahiusa diha sa pagsimba kanimo, nagkahiusa ang amo ang kasing-kasing isip iglesia o Dios aron sa pagpasalamat ug sa pagdayig sa imong pangalan. O Dios, imuha gayong gitultulan ang amo ang mga tiil aron o Dios makatapok karong taknaa ug karong adlaw o Dios kauban sa ubang namong mga igsuon sa lain-lain pa nga mga services unya. Aron o Dios, amo ang mapadayag ang imuhang dakong kahimuan, kahibulungan nga mga buhat sa among tagsa-tagsa o Dios ka kinabuhi. Lord, nagaduol kami karong kabuntagon, uban Lord sa imong mga kaanakan, ang mataog sa o Dios na ay daghan nga mga gidala usab nga kabug-aton o gusto namo kini ibutang sa imuhang tiilan, Ginoong Hesus. Kay ikaw man nag-ingon sa imuhang pulong nga og amo ang dadon diha kanimo ang tanan namong kabug-aton ug kaluyahon, ikaw maghatag kanamo og kapahulayan ug kalinaw. Maunang niduol kami kanimo karong kabuntagon o Dios, kay kahibalumi nga ikaw gayud ang amuang kagawasan ug ikaw o Dios ang hatag kanamo og kalipay. Lord, nagaampo ko sa akong mga kaigsunan nga adunay kaluyahon sa kalawasan karong panahona, ikaw magahikap kanila bisan pa Ginoo sa among mga kaigsuunan nga naa sa ilang panimalay karon nga nagbati pod o Dios og kaluyahon. Ikaw pod Lord magahikap sa ilahang kalawasan ug makabaton sila Ginoo og kapiskay sa panglawas. Nagaampo ko o Dios sa mga kaigsuunan dinhi nga dala o Dios ang ilahang kabug-aton sa pagpanarbaho, mga kabug-aton o Dios sa negosyo ug uban pa Lord diha sa pamilya. Ikaw pod o Dios ang maghatag og comfort ug ikaw o Dios maghatag og kalinaw aron o Dios nga ma-assure gayud kami nga ikaw anaa ang imong presensya magauban kanunay kanamo. Sa mga kaigsunan o Dios nga naga-struggle spiritually, Lord, among pag-ampo usab nga ikaw ang magatultol kanila sa dalan padulong diha kang Ginoong Hesus. Ikaw Ginoo magahatag og kadasig, kalayo o Dios sa amuang kasing-kasing nga mubalik og makapadayon kami sa pagpangalagad kanimo sa matag adlaw. Ug karong takna o Dios ang imuhang kaalam amo apong gipangayo samtang kami magtuon sa imuhang pulong ug ikaw o Dios magatudlo kanamo, magalamdag kanamo pinaagi sa imong balaang espiritu aron magkinabuhi kami nga haduol sa imong kasing-kasing ug o Dios makatuman gayud sa imuhang mga sugo para sa imong kahimayaan. Sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen ug amen. Atong palakpakan ang ato ang Dios. Sa makausapan, maayong buntag kanatong tanan. Karong adlaw naga-celebrate kita sa baccalaureate nga service. In other words, ang ato ang mga graduates, ato ang gitagaan og pagtagad karong adlaw og usapod kini siya nga pagampo nato sa Ginoo nga ang kadaugan gayud sa kinabuhi, ang success sa kinabuhi kay ilahang matagamtaman sa mga graduates nato gikan sa kinder sama sa ako ang anak nga mo grade 1 na karong abli
Matod pa sa atong mga kaigsunan diri ganina kay nabati na daw nila ang ilahang katigulangon, no? Kay mo grade 1 naman ang ako ang kamanghuran. Og sa ato hangtod sa atong mga kaigsuunan nga mo graduate og kolehiyo, masteral unya moadto na sa laing ang sa kinabuhi nga mangita na og panginabuhi, no? Manarbaho na lugar or mag-business lugar og uban pa. Mao man gyud ang ato ang desire labi na sa mga amahan ug inahan nga naa dinhi kauban sa pamilya ug mga higala nga ang atong minahal sa kinabuhi mahimo gayong successful ug madaugon sa kinabuhi. Dili ba? No, mao man gyud na ang ato ang kalipay ug atong mga pag-ampo ug usa pud na karason nga nganong ga celebrate kita og baccalaureate nga service karong kabuntagon. Katong miaging semana samtang kami ni adto sa Manila, usa sa mga tawo nga gidala sa Ginoo aron amoang ma-meet, no, amoang maistorya og among maampuan kay usa sa mga young people kauban namo didto sa Kabasalan nga na-assign na karon sa Manila, and usa siya sa staff sa usa ka senator. So he is involved in the political realm. In fact, dako siya og gahom lugar sa politikanhon nga realm kay ang mga politicians, local government nga politicians, including mayors and even some congressmen, before sila makaadto sa kini nga senador, siya usa ang tawagan aron mo propose og mga projects. Kung sa gobyerno gani, mo istorya gani kag proyekto, dako pod kaayong mga kahibulungang butang ang mga gahitabo ni ana, no? Kabalog yun ta ni ana. So sa amo ang paghisgot-hisgot sa pipila ka mga oras, maug yun na ang usa niya kag gisulti o giser. Nga grabe ang temptasyon, bisan man ang uban nga mga tao nagalantaw kaniya nga successful na sa kinabuhi, madaugon sa kinabuhi, pero ang klase-klase sa temptasyon didto sa iyang trabahoan, usahay murag dili gyud niya madruwing lugar. Usa sa iyang gipasalamatan gayud kay ang mga Christian values nga iyahang nakatunan samtang nagtubo siya sa simbahan ug ang iyahang pamilya nga a Christian family usab, kadtog yung mga values of integrity, the values of living an obedient and faithful nga kinabuhi diha sa Ginoo, and running away from temptation naagyud sa iyang kasing-kasing. But then he had to admit nga ang kakusog sa temptasyon sa klase sa trabaho nga naa siya, grabe gyud nga bagyo lugar, bagyo of temptations that had happened. So, ang amuag yung mabuhat kay number 1 is to share God's word to him, nga padayon nga mahimong strong in the Lord, strong in your integrity, sa imong integridad, and at the same time ang mga pag-ampo gyud kay dapat naagyud kanunay inubanan gayud sa mga pag-ampo ang amuang gihatag kaniya. I think many of us have asked this question siguro once in our life or many times in our lives, no? Questions such as, sa kalibutan nga very competitive, nga daghan kaayo og competition, paunsa man ta nga pabilin nga anaa diha sa pagpaubos? How can we live a humble life when we are in a situation that are very competitive at work, at school, and even in the business? So we ask also the question nga, paunsa man ko nga mahimong first, mahimong mauna, mahimong adunay mga accolades in life, yet remain humble, remain truthful, glorifying the Lord. Paunsa man ko magkinabuhi nga balaan nga didto sa akong trabahoan, sa ako ang negosyo, kaatubang man ako kanunay, mga klase-klase nga tao, nga klase-klase pud ang mga giagian og mga sala sa kinabuhi.
So in other words, the question of, is faith ang pagtuo ba, babag ba na siya sa success dinhi sa kalibutan? Have you ever asked that question? Ang ako abang pagkakristohanon, is it an obstacle for me to succeed in this world? Now we will be looking at this very question karong kabuntagon, and we will look into this beautiful story sa Daniel, sa libro ni Daniel, ug atong gitituluhan ang atong pagaistoryahan or mga pagwali karong kabuntagon nga matahom nga espiritu. Matahom nga espiritu. We will look specifically sa Daniel chapter 6 verse 3. Pero mutanaw ta sa klase-klase sa kinabuhi ni Daniel aron makutluan nato or makatunan nato ang tubag sa Dios sa atoang mga pangutana. Tuguti ko nga mubasa kung naa ka mo'y Biblia, ablihi sa Daniel chapter 6, akong basahon ang kapitulo 1 hantod sa kapitulo 3. Maminaw kamo kanako samtang ako kining basahon. Daniel chapter 6, naa kita sa versikulo 1 hantod sa 3. Nahimutan ni Dario ang pagbutang ibabaw sa gingharian, usa ka gatos ug kaluhaan ka mga prinsipe, nga maoy magapangulo sa tibuok gingharian. Ug ibabaw kanila, tutulo ka mga presidente. Si Daniel mao ang usa kanila. Nga kining mga prinsipe magatabang taho kanila nga tutulo, ug nga ang hari mawalay kabilinggan. Unya kini si Daniel maoy gipalabi nga labaw sa mga presidente ug sa mga prinsipe, kay ang labing maayong espiritu or matahom nga espiritu diha man kaniya. Ug ang hari naghuna-una sa pagpalingkod kaniya ibabaw sa tibuok gingharian. Ang Dios magapanalangin sa iyahang mga pulong. Many of us have heard of the story ni Daniel. So sa kadtong mga kaigsuonan nga dili kayo kaila ni Daniel, pwede ninyo pangutanon ang inyuhang mga anak nga naa sa Kids Central, sila na'y musulti kaninyo kung unsa ang storya ni Daniel. Pakapinan pa na og mga leon og uban pang mga madasigon og maanindot gayod nga mga istorya. Daniel, during this time, wala na sila didto sa gingharian sa Israel, kay gisaag man sila sa Ginoo o gidala sila didto sa lugar sa Babylon, kay tungod lagi nakalimot naman ang Israel og tuman sa sugo sa Ginoo nga sila gipanalanginan aron sila mahimong panalangin. Na period naman sila didto dapita sa gipanalanginan mi sa Dios. Wala naman nila sumpayi nga aron sila mahimong panalangin. And oftentimes, sa ato apong Kristohanon nga kinabuhi, diha rapud tataman, no? Lord, panalangini ko. Nakalimot ta nga ang gusto di ay sa Dios nga panalanginan ta aron kita mahimong panalangin sa mga katawhan. And this was the very thing nga nakalimtan sa Israel, maunang usa sa gibuhat sa Dios kay gisaag sa Dios ang mga katawhan sa Israel, specifically dinhi sa lugar sa Babylon ug sa Assyria. And Daniel was there. And tungod kay maalamon lagi ni si Daniel, hinay-hinay siya nga nahimong na-promote sa iyahang sitwasyon didto sa Babylon. And he became one of the leaders nga gi-assign sa lain-lain nga mga hari. In fact, sa kinabuhi ni Daniel, there were 3 kings na ay tulo ka hari nga giserbisyuhan ni Daniel. Ang una ni ana si King Nebuchadnezzar in the year 605 BC, or natawo ni si King Nebuchadnezzar. 605 BC, namatay sa 562 BC.
Ang ikaduha nga hari kay si Belshazzar, ug ang ikatulo nga hari kay si King Darius or si King Cyrus. Mao kini si King Cyrus or si King Darius nga naa sa Daniel chapter 6 nga nag-assign ni Daniel nga mahimong usa sa mga presidente, usa sa mga high officials of his court and of his government. Pero nag-ingon ang Biblia nga si Daniel nahimog yun nga he separated himself. Nahimog yun siyang lahi sa uban nga mga opisyales ug ang gisulti sa Biblia kay tungod aduna siya'y matahom nga espiritu. Labawng lahi gayud nga espiritu, or in English version, an extraordinary spirit or an excellent spirit in the NIV version. Unsa may pasabot niini kung muingon ka nga ang usa ka tawo adunay matahom, extraordinary or excellent spirit. In fact, si Daniel gipakita kini niya ang matahom niya nga espiritu on these different kings nga ato ang pagahisgutan karong kabuntagon. Una, atong lantawon sa panahon ni Haring Nebuchadnezzar, ang daghan man kaayo og nahitabo. But let me just look at kining sa picture nga naa sa kinailadman. Kay usa ka adlaw ni ana, si Haring Nebuchadnezzar aduna siya'y damgo. Ug ang iyahang damgo kay naay dako kaayo nga kahoy didto sa iyang damgo. Unya didto sa iyahang dako kay nga kahoy, ang mga langgam nagpuyo na nga malipayon, thriving didto sa iyang mga branches, sa iyang mga sanga, ug didto sa ilalom sa iyang mga kahoy daghan kaayo og mga nagpasilong nga klase-klase nga mga hayop gikan sa forest. Tungod kay labong man kaayo ang iyahang mga sanga ug mga dahon nga diin makakita sila og comfort. Apan samtang nagpadayon ang iyahang damgo, naabot siya sa punto nga, giputol man ang kining dako kaayo labaw nga beautiful ug a great tree of life. Giputol siya nga naay nahibilin. Unya tungod didto daghan og nagkakos og mga corruption all around, ilabi na sa mga hayop ug mga langgam nga gapuyo didto sa iyang kahoy. So in other words, dako kayo ang murag kalibog ni Haring Nebuchadnezzar kung unsa mangyoy pasabot ni adtong iyahang damgo. As a result, gitawag niya ang klasikasing mga maalamon nga mga tawo ug mga mananagna sa iyang gingharian, pero bisag unsaon nila og lantaw sa damgo ni Haring Nebuchadnezzar, dili gyud nila matag-an kung unsa ang interpretasyon sa damgo ni Haring Nebuchadnezzar. There was a vision of a great tree nga no one can interpret. Pero matud pa sa Daniel, no? Unsa man siya 4 versikulo 8. Apan sa katapusan, si Daniel mianhi sa akong atubangan. Nag-ingon si Haring Nebuchadnezzar nga ang ngalan niya kay si Beltsasar, no? Usa ni sa ngalan nga gihatag kang Daniel. Sumala sa ngalan sa akong Dios, sa Dios lugar ni Haring Nebuchadnezzar. Ug kaniya anaa ang espiritu sa mga balaang Dios. Now we must understand nga perspektibo kini ni Haring Nebuchadnezzar nga niining panahona wala pagyud siya nakaila sa the most high God, that is Yahweh, ang Dios ni Daniel. Pero sa pagkakita niya kay Daniel, makaingon gyud siya nga lahi gyud ning tawhana. Na gyud ni siya espiritu, pero tungod kay wala man siya nakaila sa Dios ni Daniel, ang iyahang pagtag-an kay espiritu kini sa mga Dios nga ako ang gisimba. This tells us of a different spirit or a different kind of person
nga kung ikumpara nimo si Daniel sa mga katawhan, sa lain-lain nga mga mananagna o mga magician, lahi ragyud ning tawhana. Kay naa siya'y espiritu, matahom nga espiritu, nga wag yun kabalo, pero basin ang Dios ni nako, maoy naa kaniya. Ug tinuod man niabot si Daniel, ug inyuhang basahon, grabe gyud ang pagtag-an ni Daniel, pagdayig ni Daniel kung unsa ka maayo si Haring Nebuchadnezzar. Pero instead of pointing to the gods of Nebuchadnezzar, Daniel pointed this king to the God Most High in verse 24 and 25. Nga dili man ang Dios maoy naghatag og damgo nimo, Haring Nebuchadnezzar, kundili ang Dios nga pinakatasaan sa tanang mga Dios, Dios nga makagagahom, si Yahweh maoy naghatag kanimo og kini nga mga panlantawon, ug siya dapat ang imuhang lantawon, dili kaning mga Dios. Unya, gibadlong ni Daniel dayon, pagkahuman og pagdayeg, pagkahuman og pag-introduce kang Yahweh, gibadlong ni Daniel with all courage, yet with humility as well, kini nga hari niingon siya. Therefore, O King, in verse 27, naaman siguro ni diri, tungod niini, O hari, dawata ang akong tambag, ug putla ang imong mga sala, pinaagi sa pagkamatarong, ug lugtasa ang imong mga pagkadautan, pinaagi sa pagpakita ug kaluoy sa mga kabus, kung ugaling palungtaron mo ang imong kalinaw. Now, we see nga ang katong kahoy was really si Nebuchadnezzar ug ang iyang gingharian, nga diin pagaputlon sa Dios tungod sa iyang pagkamakasasala ug tungod sa pagkadautan usab sa iyang kasing-kasing. Niingon si Daniel nga dili kini tunglo sa kinsamang mga tawo, dili kini lihok sa kinsamang mga gingharian, kundi lihok kini sa Dios nga makagagahom. And with all courage, Daniel said, paghinulsol, hari. The most powerful kingdom during that time, and in front of the most powerful king during that time, arguably, kay naa pa may Egypt, naa pa may lain-laing mga powers, but Daniel gave out this courageous rebuke. Ambot og inyuhan ng mahitsura. Badlungon ninyo ang gingharian, ang hari sa usa ka gingharian. Bisan manggaling siguro si barangay kapitan, ambot og kaya ba ninyong badlungon diha atubangan sa mga katawhan? Maayo na lang kay okay kaayo mo nga badlungon si Pastor Joe. Salamat kung usahay mabadlungan mi ninyo. Pero to do this kind of rebuke to certain people with high offices is something nga murag magkurog ang ato ang tuhod siguro tungod niini. But Daniel spoke with courage and of course with humility and faith in the Most High God, kay maumay iyahang katuyuan. Kabaluman siya nga nasaag siya, naabot siya sa Babylon, kay naa siya ay katuyuan aron panalanginan ang mga hentil, bisan including kining hari nga si Nebuchadnezzar. And it is not through the efforts ni Daniel ug nakita kini ni King Darius, but it is the Spirit that is working within Daniel. Ang Diyos maoy nag-enable, nag-empower kang Daniel to become courageous in front of this powerful king, King Nebuchadnezzar. And he was able to stand among royalties, among great people of this land or in that land. Now when we see mga igsuon, kung kabalo kita nga gipanalanginan kita sa Dios aron mahimong panalangin, the Lord will also empower us. Usa kana sa panalangin sa Dios nga kung kita magkinabuhi sunod sa iyahang katuyuan,
aron sa pagdayig sa Dios, the God Most High, kauban pod ni ana ang pag-empower kanato. Nga bisan sa unsang sitwasyon, kahibalo kita nga mahimong courageous and humble and faithful at the same time. That's the power of the Holy Spirit. In fact, si Ginoong Jesus nagpromise ni ana nga tagaan ta niya og magtutudlo, maggigiya nga sa panahon nga dili ta kabalo unsay isulti ang balaang espiritu sa Dios, mao'y magatudlo kanato ug magahatag nato og kaisog nga musulti sa mga butang nga makapahimaya sa Dios. Ug mao kini ang gibuhat ni Daniel. Nga dili maulaw, dili mahadlok og kinsa ang iyang kaatubang, kay siya man ang representative sa King of all kings, the God of all small gods, the maker of the universe, creator of all things. Nganong mahadlok man ta, nga naaman kanato ang pulong sa Dios makagagahom. Because of that, King Nebuchadnezzar nga lahi ra gyud ning tawhana. But dili lang si Haring Nebuchadnezzar. Sa sunod usab nga hari nga si King Belshazzar. Sa picture pa lang daan, kabalo ang atong mga kabataan niini. The writing on the wall, nga samtang kining si Haring Belshazzar, nagparti-parti tungod siguro kay siya daghag kwarta nga ipang-party. Naay milagro nga nahitabo. And I challenge you to read this through kay dili man nato ni mahurot og tagsa-tagsaon, mahuman ta ani unyang alas 10. But there was a miracle of a writing on the wall nga wa gyoy kasabot og unsa man kini. Unsaon ni pagsabot, unya unsaon kini pag-interpret. Galibog ang hari kung unsa kini, gipatawag na pud niya ang tanan nga mga manalagna, ang tanan nga mga maayong tawo didto sa iyang gingharian, apan wala gayoy makatubag kung unsa kini. Apan naa siya'y usa ka tawo nga nag-ingon nga, hari, adunay usa ka tawo sa imong gingharian. Kapitulo 5, versikulo 11. Nga kaniya anaa ang espiritu sa mga balaang Dios. Wa gyapon ni siya kaila sa Dios nga makagagahom, the God Most High. Maunang iyang gipasanginlan ang mga Dios nga mga gagmay nga maoy nag-empower og naghatag gahom aning tawhana nga ginganlan nga si Daniel. Kini siya buhi pa sa adlaw sa imong amahan nga si Nebuchadnezzar. Lahi gyud ni siya nga tawo, kay anaa kaniya ang matahom nga espiritu. Pero sa ilaha, espiritu sa mga Dios-Dios. Ingon si Haring Nebuchadnezzar, si Belshazzar, tawaga kining tawhana nga si Daniel. Kay kung iya ganing matag-an ang ako ang kining gisulat dinhi sa bungbong, kay ako siyang tagaan og hilabihan gayud nga mga salapi ug mga pananina ug tagaan nako siyag maayo kaayo nga kinabuhi. Kay dato man kining hari nga si Belshazzar. Abot si Daniel. Of course, una, iya pang giingnan kung unsa ka gamhanan ug unsa ka dako ang gingharian ni Haring Belshazzar. Pero nitubag si si Daniel dinhi sa dusi. Dili. Okay. Ingon si Daniel nga, hari, imuha na ng imong mga kwarta. Keep your gifts for yourself, in verse 17, or ihatag ang imuhang mga salapi or imong mga rewards to someone else. Pero, ako gihapong basahon kining gisulat sa bungbong para sa imuha og ako kining i-interpret, hari. Imo na ng kwarta nimo, ihatag na sa mga kabos, ako ang basahon gihapon, ako ang i-interpret. Ingon dayon si Daniel, verse 18, O King the Most High, God granted sovereignty, grandeur, glory, and majesty to your father Nebuchadnezzar. Pero,
So mao na ni si Daniel, labaw kaayong espiritu og kahibalo og salabutan nga naa kang Daniel. Ang matahom nga espiritu iyang giingnan si Haring Belshazzar, maayo kayo ka nga hari, apan ikaw pareho gihapon sa imong amahan, makasasala gihapon og didto gibadlong ni Daniel ang hari. Pinaagi sa interpretation of those 3 words or 4 words nga naa sa bungbong, ug maingon niya nga tinuod gayud kining mga gisulat dinhi, nagtunglo kanimo Haring Belshazzar, dili magdugay ang imong kinabuhi, gisulayan ka sa Dios, gitimbang ka, apan wala ka nakapasar sa imong pagtimbang, unya ikaw tungluhon gayud sa Dios. Pagkahuman sa interpretation, bisan og gitunglo sa ni Daniel si Haring Belshazzar, matingala ka nga gitagaan gihapon ni Haring Belshazzar og mga reward si Daniel. Unya og padayon ka magbasa, makita nimo inig kagabi ni adto namatay kining haria nga si Haring Belshazzar. Now we see here, of course, naa ang courage to rebuke, but we see again another aspect of this matahom nga spirito ni Daniel, nga he was not motivated with money. Ang iyahang pagbuhat sa buluhaton sa Dios was not motivated by power. Kay that's one of the promise ni Belshazzar, nga tagaan kanako og posisyon sa akong gingharian, tagaan kanako og kwarta, but it was not motivated by power nor wealth, but by the desire to exalt the Most High God. Kay in all this conversation with King Belshazzar, the Most High God was always there. Again, mga hari, dili ang mga Diyos mo'y naghatag nako og kining kahibalo og salabutan og paghubad sa mga damgo, kung dili ang Dios nga labaw sa tanan, the Lord Most High, ang makagagahom nga Dios, maoy naghatag nako aning gahom sa pag-interpretar. In verse 18, the Most High God has granted all these things to me and to you. We see this, brothers and sisters, nga diha gyud di ay sa atong motivation nga masukod ang klase pod sa spirito nga naa kanato. Oftentimes, isip mga praktikal nga mga tawo, resulta may atong gihuna-huna, di ba? Naatay anak karon nga mo graduate og college. Miingon siya, ma, pa, akong graduate og high school. Akong kuhaon nga kurso pa kay fine arts. Unsay tubag kasagaran? Fine arts. Mag-unsa man ka igkahuman nimo, ana. Makakita bakag trabaho ni ana. Di ba? Naay mga kurso nga akong naibalan nga didto sa gawas, like the course anthropology o uban pa nga mga ology. Unya niingon gyud ko nga wa man gyud ko'y kaila nga nikuha og ingon ani nga mga kurso dinhis Pilipinas. Kay ngano man praktikal man ta. We often think of unsa may resulta ni ana, makakuha ba kag saktong negosyo ni ana, makatrabaho ba kag saktong trabaho. Kay usahay pod kita mga amahan og inahan ang atong huna-huna maka-kickback baka kuanis trabaho sa akong anak. But with the Lord, when it comes to His work, His ministry, it's the motivation. Unsa may motivation nimo nga nganong imuhaning buhaton? Unsa may imuhang motivation nga ga-serve ka sa ushering ministry? Unsa may naas imong kasing-kasing nga ga-serve ka sa kids ministry? Kay og imong lantawon, wa man kay madawdaw anang mga buluhaton. Praktikalay lang nga istorya, wa gyud kay madawdaw ani nga mga ministry. But when the Lord looks at your heart and sees obedience, faithfulness, faith in the Lord,
pagtuo sa iyahang mga sugo, ang Dios na may mulihok sa resulta. And that is what Bill Bright had often said when it comes to sharing of the gospel. Usahay ma-burden kayo tano, mag-share ta og gospel, we often think nga mausob gid ni iyang kinabuhi. Gauna atong huna-huna ba? Nga pagkahuman natog share sa pulong sa Ginoo kaniya, wa man siya nausab. Mao na ma-burden tag-apil ka, grabe. Wala magyud siya nausab, oy, basig na ay kulang kanako. Basig kulang ang akong pagsyagit nga dawata ang Ginoo. You often think nga kulangan ko. But it's not really that. Bill Bright said, you share the gospel in the power of the Holy Spirit and you leave the results to God. Humana imong trabaho. Ga-share ka sa gospel, humana. And with that, put your faith and belief in the Lord that the Lord God will work through the life of that person. Siya na mo usob sa kasing-kasing, dili kita. Manang usahay ma-frustrate ka ita galantaw tas atong bana nga anong kanusa magyud ni di man gyud mausob tawahan na oy. Naniguwang na lang maura gihapon. Lord, kapila naman ko ga-share sa gospel ani niya bisag unsa na lang nga paagi. Oftentimes we burden ourselves as if we have the power to transform lives. Wala tay gahom ni ana mga igsoon. Gahom ka na sa balang spirito. All we need to do is obey. Lord, ako ning isulti. Mamadlong ko Ginoo, isulti na ko ang imuhang kamatuuran. Ikaw na ang muusob sa iyang kasing-kasing. And this is what motivated Daniel. And this is what gave him usa ka matahom nga spirito. A wonderful spirit nga naa kang Daniel. And it resulted into kabubuton sa Ginoo na hitabo. Dili man siya happy ending lugar para kang King Belshazzar nga namatay, pero kabubuton man tos Ginoo ug niresulta kana sa pagsunod ni Daniel sa Dios. Ikatulo nga aspeto sa kinabuhi ni Daniel sa panahon kini ni King Darius, mao kini ang ato ang gibasa ganina. King Darius wrote to all peoples, no? Mao na ni siya. Kung unsa ang gibuhat ni Daniel. Kini si Daniel nga maoy gipalabi nga labaw sa mga presidente o sa mga prinsipe kay ang labing maayong spirito, ang matahom nga spirito naa diha kaniya ug ang hari naghuna-una sa pagpalingkod kaniya ibabaw sa tibuok nga gingharian. Again, we see this that Daniel separated himself. Lahi gyud siya sa ubang mga tao because ang matahom nga espiritu naa kaniya nakita kana ni Haring Darius sa iyang kinabuhi. Ug tungod niini, we see this na dayon nga daghan na dayog na silos sa kinabuhi ni Daniel because the favor of the king was upon him. So making the long story short, kining mga tawhana nga nasilos kang Daniel, nag-ingon kang Haring Darius nga magbuhatag balaod nga kung kinsa katong moampo sa mga salain nga mga Dios nga dili moampo nimo King Darius mao ilabay nato didto sa langob sa leon. Upon in all of these things padayon si Daniel sa Daniel 6 chapter 10 ug sa pagkahibalo ni Daniel sa kining gibuhat aning mga tawhana, nahadlok ba siya? Nidagan ba siya? Wala. Siya miluhod sa makatulo sa usa ka adlaw 3 times a day ug nagampo ug nagpasalamat atubangan sa iyang Dios, ingon sa iyang gihimo kaniadto, ingon sa iyang naandan. Mao kini ang gibuhat ni Daniel. Ug nakitaan siya sa mga katawhan, gisumbong siya sa hari, gidakop si Daniel, walay nabuhat ang hari, gibutang siya didto sa langob sa leon. Apan ang gahom sa Dios na anaa kaniya, gitakom sa Dios ang mga baba sa leon, aron dili siya maunsa ni kanang mamatay or kaunon sa leon. Ug nahitabo nga ning lahutay si Daniel, gikuha si Daniel inig kabuntag sa hari, unya imbes si Daniel maoy mahimong alaot, ang kadto na noong mga opisyalis maoy nahimong alaot atubangan sa hari. And we see again this wonderful truth nga bisan luyo sa persecution, ang gahom o protection sa Dios
nga naa kang Daniel, nga nahimo siyang steadfast, padayon sa iyang pagtuo, padayon sa iyang pagsalig, ni resulta kini nga si Haring Darius nagsulat sa tibuok mga katauhan sa iyang gingharian, nga nag-ingon nga ang Dios ni Daniel, the God Most High, is the true God. Musimba kamo kaniya, kay siya man ang tinuod nga Dios. Even in a godless and corrupt nga society, oppressive nga society, Daniel remained faithful. To many of us here who are working in the government, kabalo ko nga grabe pod ang inyuhang pang-adlaw-adlaw nga pagsulay. Daghan og mga kahibulungang butang na nga gakahitabo diha. Tingala lang ta nga kabalo man ta nga daghag mga kurakot pero murag wa gyoy madakpan ba ngano gyud na. Di gyud na nako mahulagway. But even in that, God's calling for you and me is to continue to be faithful. Ug samtang kita magpadayon og faithful sa Ginoo, the Lord will give us usa ka matahom nga espiritu. The Lord will vindicate us. Klaro man na siya. Vengeance is mine, God says. Kung ikaw lutuson sa imuhang trabaho tungod kay ikaw nahimong matinud-anon sa Dios, ang panalangin, proteksyon sa Dios naa kanimo, ang vindication sa Dios manausab kanimo. And this will separate you from others. Usa ka matahom, extraordinary and excellent spirit that will come upon you, and it will result once again to the glory nga naa atong mahatag diha sa Dios tungod sa iyang kaluoy. He continued to pray. He continued to lean sa pagkamaayo sa Dios. And God says that we continue to do that sa klase-klase nga pagsulay sa atong mga kinabuhi. So what does this tell us? So with the question of, unsa ba, ang pagtuo ba, babag ba sa imuhang success dinhi sa kalibutan? Well, it matters sa unsay imuhang definition of success. Kung ang success lang para sa imuha, mahimo kang first, mahimo kang ma-promote, mahimo kang bantugan, mahimo kang dato, I'm sure that you will be disappointed with your faith. Kaya nga naman, tanaw na to ni, very practical things. Atong gusto, atong gusto nga mahimutang mauna, to be first. Unsa may gusto sa Dios? When we think of success as being first, what is it when in God's eyes? Ingon ang Ginoo sa Marcos 9:35. Kung nadunay buot mahauna kaninyo sa iyong mga disipulo, kinahanglan nga magpaulahi siya. To be first, you need to be last. The last will become first, and the first will become last. Siya mapaulahi siya sa tanan ug masulugoon siya sa tanan. Very counter-cultural ang gusto sa Ginoo. Gusto ka ma-promote? Ingon ang Ginoo, kay ang matag usa nga mapahitaas sa iyang kaugalingon, igapahiubos sa Dios. Ug ang magpaubos sa iyang kaugalingon, igapahitaas. Daghan man yung mga sip-sip sa atong mga trabahoan, no? Nganong sip-sip man na sila? Okay, gusto ma-promote. Ingon ang Ginoo, dili man sa kasip-sip ikaw papahitason sa Ginoo, sa imuha mang pagkahambol, sa imong pagpaubos, sa imuhang lahi, matahom gayod nga spirito nga naa sa imong kasing-kasing. Atong gusto, or ang ato ang definition sa success, we think of success as mahimong bantugan. We want to be great. We want to be famous. Ingon ang Dios, ang tinuod nga success, apan kinahanglan dili kini mahitabo kaninyo, hinunua bisan kinsay gustong mudako, mahimong bantugan kaninyo, kinahanglan mainyo siyang sulugoon. The ones who are to be great in God's kingdom are to be servants of all, just like the Lord Jesus Christ. And this obedience to this word will make us separate, mahimutang lahi from other people. When we think of kanang success, nga mahimong adunahan, mao man yun ni successful, no?
Usahay, di na ta mo tanaw, unsa may imong gibuhat sa imong trabahoan, Brad. Di na nato natanawon. Atong tanaw na successful gyud ni siya, kay gwapo kay sakyanan, dako kay balay, no? Og imuhang tukion ang iyahang trabaho, ay na lang. Kay basta daghag kwarta, gwapo balay, successful. But God says, for us to experience this, apan maoy unahan ninyo ang pagpangita sa kwarta. Dili. Ang gingharian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios ug kining tanang mga butanga igadugang ra kaninyo. Nganong lahi si Daniel sa ubang mga katawhan didto sa Babylon? Because he was looking for things that are different from what they are looking for. Maunang mahimo kitang adunay matahom nga spirito, an excellent spirit, kay ang ato ang ginagukod, dili man pareho sa ginagukod sa kalibutan. Huna-una abagod, tanawa imuhang negosyo ug imong trabaho. Kinsa bagyod ug unsa bagyoy imong ginagukod ni ana. Kay og pagkabantog, mapromote, mahimong first, ug kwartay atong ginagukod, unsa may kalahian nimo sa imuhang kauban. Na you will not be seen as somebody different kung maumaoray inyong ginagukod, atong ginagukod. But again, ang nakagwapo sa atong pagtuo mga igsuon, kay kung motivated ta to please the Lord, ang Ginoo na may mo-empower nato niining butanga. Kay di man ni nato kaya kung kita-kita lang. Kay daghan biya tag panginahanglanon sa panimalay. Lord, kinahanglan biya gyud gihapon mig kwarta. Kinahanglan gyud biya gihapon mig kabtangan. But the empowerment of the Lord will be upon us kung ang ato ang motivation is for people to see kung kinsay atong gialagaran, the God Most High, the Lord Most High. The result, ikaw na'y bahala, Lord. We wanna please you, Lord. Di na mo ni kaya, but it's the grace of God through the Holy Spirit that will empower us. Again, think of this, my friends. Gamhan sa balaang spirito ang mga Kristohanong naghandom nga pasidunggan ang Dios at ubangan sa mga katawhan. Imo ba nang gihandom? Naghandom ba ka nga mapasidunggan ang Dios sa imong trabaho, sa imong pag-eskwela, sa imuhang negosyo? Graduates, kay kinsa maning imuhang pag-graduate karon, nganong ningkamot man ka nga mahimong successful? This could be a question that you need to reflect. Kay kung resulta na niini or ang motivasyon niini mao ang pagpasidungog sa Dios, then I tell you, you will have an extraordinary spirit just like Daniel, and it will result to a God kind of success that will come into your life. And that's what we are really praying for in your life. Atong iduko atong mga ulo ug magampo ta mga igsoon. Ginoong Dios, tagai kami og kasing-kasing nga ang amo ang desire, Ginoo, mao ang pasidunggan ka sa tanang takna sa among kinabuhi. Tabangi, Ginoo, ang matag usa nga dili kami masaag sa mga temptasyon ug mga butang niining kalibutana nga mas makasilaw gayud kanamo. Tagay kami, O Dios, og kasing-kasing nga motivated sa pagpaila sa mga katawhan kung kinsa ang Dios nga makagagahom. Tabangi pod mi, Ginoo, nga ihatag ang resulta. Diha kanimo lamang, dili kami mabalaka, dili kami mahadlok. Kay kabalumi naaman kanimo, O Dios, ang amuang gahom, naaman kanimo ang among kagawasan, naaman kanimo ang tinuod nga success nga among mabatunan ni ining kalibutan na.
Salamat kayo o Dios sa imong paghigugma. Salamat sa imong pagtudlo kanamo, sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen ug amen.